Asa man ka, pre? Ato tagto? Ha? Ato tagto? Among motor ta? To ba to? Sa, wasa ko there. Asa? Di kay mga idol. Tara. Asa man ta? Upaw tayo. Ha, upaw tayo. Pare man ta. Balon. Kita man ako na. Tanan kita na ko. Isa mo to lagi. Lagi ra na sila. Asawa mo to ni muna agi oh. Sa kay service. Ay. Wala lag nagana magani ka oh. Asawa ni mo to ah. Di mo sila mapansin kay nama sila sulod ako ra mo ana oh. Ah, ako na pa kasunod oh. Oh. Tara na to ron be. Ah, ron. Be, be. Be, ginaw. Oh, tindog pa gani ko. Pre ka to asawa. Oh. Ah. Ikaduha ka asawa. Respan. Na, respan oh. Oh, respan, sa? Respan. Respan. Oh, Terus si respan. respan ba? Og sa kon pa na sa Cebuano ni Balos siya ba? Ni Balos? Oh, Balos siya Grispan. Respan. Oh. Ah, respan daw, respan. Ang katawa man ka? Respan. Usa. Pa ang race, usa ang race di ay. Ha? Usa di ang race. Ikaw ba ni kaupan ka niya? Pahuway. Hindi sa English sa Tagalog usa ang race. Pahuway. Race man race ba? Oras kini, pahuway ka. Paway ka? Oh. Yang Ang pan? ang pan gikaon nimo. Kaon. Wala respan. Selaag man ka. Nausa mo duha diya? Oh, naam ni isa di ay. Gabidyo-bidyo pod. Ganihar ra mo diya? Dili gani kalalis mi sa respan. Ah, Response si Respan, usa ang respan. Di, ano siya, ni babay daw siya, pre. Pagkatapos na daw ni response sa iya ha. Respan. Ang tinapay, ang pan ba gikaon mo daw. Oh, dugay kasabot eh. So maning upawa ni Okay ay. na sa Tagalog di, ang tinapay gikaon ako. Oh, Ano yung grade mo, pare? Grade 11. Ah, lapas man di ka sa kuan pod. Seksyon? Seksyon. Usa dito. Usa dito ang grade ay bugat kabugat na naggrado. Oh. Ah. Oh, na gapon. Ah, na. Tsaka anak ang Ikaw, wala kay ana, wa gyud kay respan. Responsibility daw. Unsay respan? Unsay Responsibility. respan? Sa muang respan layo man. Sa may mo be? Layo ang respan sa muang. Sa may respan. Nga Ilonggo man ko, siya Bisaya man ko. Ah, siya unsa to? Unsa to? Ilonggo ko, Bisaya ko. Ilonggo man siya. Kanta, Oh. Ilonggo kay Nya Bisaya. ako Ilonggo man. Bisaya na siya. Oh, Ako Ilonggo. Sa Ilonggo na be. Respan. Respan. Oh. Oh, paminaw para makabalo jud ka. Oh, minaw Ah. ako. Ah, Ya, nakadungog kong duha ka dalunggan oh. respan ba? Respan. Oh. Nairis ang pan ba? Nairis ang pan. So, kataw. Sa Ilonggo man. Respan man. Ilonggo. Ang pan man nairis. Oh, nangaging mga ko no, naglalisin do ha. Respan. Oh. Ay, Ay,